Oh guys, muna itong kuhaan guys, maling kamot na guys, para mabuhi tali guys. Ha? Nabot mo ito sa bukid. Eh, magkupras ta. Kung maluto ni mo, kaon ta kupras ni. Muna kuhaan guys, no? Ikaw taon-taon, ato di siyang, ano, magpugon ta guys. Magpugon ta, para kaluto na itong mga patimbang. Yawa ta magkapay tagbugas. Ha? Ito sa pinahon para magdaling mo na to. Okay, mau na to ha. At nila na taon-taon, magluto ako kupras. Oh, magluto ko. Para may mo ni kupras. Ako ning lutoon, para may mo siya kupras. Patimbang na to. Okay? Okay? Oh guys, ato ning gisugdan og luto ang kuan guys ha. Lubi guys para makuha ng taon, maluto siya, mahimon siya, magkupras siya. Ay para sa palit tagbugas na ni guys ha. Ay dugay pa gini. Yung konsumo pa tanig mga 5 ka oras sila, walang ka oras to, para maluto siya. Itong sumiranan diha.